I'm back, and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. O karon sa sumpay ni napustang sugilanon, sala ba? Uy, inday Milos pad bayag balik ng wait ni mo. Wa ka bay laing gibati Abigail. O baka gipangita nga pagkaon nga ganahan kay nimong kanon? Wa manay. Kay ngano di nay? Ako ba tingalig mabdos ka? Unsa? Mabdos ko? Ginoo ko. Di lang unta. Ayaw lang karon, Diyos ko. Abigail. Abi. Ayaw kadlok. Kay bisan pa man. Andang paghihapon ko mga mahan sa imong isabak. Auntie. Oh, Salamat. Pero, di natupunan ang kasamo ka, Auntie. Tabi na ninyo, Nay. Hoy, nagabati kas kisulti sa suod mong higala. Di napunan pa ang kasap kung sa gubat pa di nakita namang yun ni mong kapildiho nakaatras na. Ay napag-atra ka kay mamatay ka. nay, hangtod nga may bala pa ko. Dili ko mo atras, nay. Padayon kong musungasong sa gubat. Tuwa na. May padayon na si Abi paingon sa lawak na naimutan ang spata. Malaos na lang sa ko sa lawak na naimutan ni Dina. Nga naman ko. Kalit mo kong gikulba agmayo. Niyan ako tungod sa iyang kwarto. Manokto ko. Wam din ni masirang pultahan. Mulaos na akong suot. Kang-am din eh. Den? Yes, sir? Ay, miss, I'm sorry. Pero hain ang pasyente nga nag-okupar din eh. Bigawas na, sir. Dili pa lang dugay. Mao ba? Sige, miss. Salamat. Bag-ula ko ng migawas. Basig maabtan pa na ako sa parking lot. So ayun ako pagpangita sila sa Dina. Sherry. Nira di ka. Si Nagdura, ako lang nagipapaulik ka diyot. Akong gingnan nga ako lang unay bantay sa kong anak. Samtang wa ka pa. Salamat. May mo bang magpabili lang una ko din ay makadiyot? Pero, kung dili, sige lang, mabubiyan ako. Gusto lang ko nga magkabantay sa kong anak. Makahikap niya. Magkahawak niya. Makatutok niya. While I still can, like I used to. Kanindot pa matiwan. Gusto nimong mabantayan o makauban ang imong anak. Giangkon mong anak si Jera. Di ba, uwahin na. Abi, Uwahin na ka na, Jeric. Abi, please. Uwahin na. Nahitabo na niya. Nabungkag na ta. Nabuak na. Ug wa ko'y pagtuo nga mabalik pa kini sa pagkatibuok. Bisag tagsa-tagsaon pa nato sa pagpamunit. I'm sorry if I failed you. Kasi luang nga wa ko mamahimong usa ka maayo nga amahan sa tong anak.
I am so sorry. Usa ka higayon. Katapos ang higayon na lang, Abigail. Makapila ka higayon ba nga kinahanglan akong ihatag alang sa kitukot ng pamilya, Cherik? Makapila ka higayon. Mag-away. Mag-uli. Mag-away na sad. Mag-uli na sad. Toxic ang atong relasyon. Magpasakitay lang tas usap-usa kung padayon paghihapon ta nga mag-uban. Mao nga ihatag na lang na akong gipangayo. Magpa-annul na ta. Nausa na gidaig mo na. Mua na ba gidaig ko yung mahimo aron mausap pa kini. O ana. Buhian na gidaig ko ni mo sa hingpit. O, Cherik. Can I just stay for a little bit more? Guess it's a no. I love you, baby. Daddy is sorry. I know someday masayod ka unya sa kung gibuhat ka nga pagpasakit ni mo sa imong mami. I just hope na when that someday comes, mapasaylo na ko ninyo na ng higayon na. I love you, Jera. Akong anak. I need to go. Pagamping karunay. Goodbye, Abby. Uway na, Cherik. Lisod nagtukuron pagbalik ang nahugdo na natong panimay. I'm sorry. I'm sorry. Pasilo ako kung mabuhi na ko ni mo. Pasilo ako. O yala, dungande, ikaw mong kuti ay ne. Nang, makadayon ba? Ah? Kuan dang? Nabas si Dana? Ay, hala. Sa'yo man to nga, lakaw sila si Madam Oy. Yung wala sa kung makabalura ba kung asa to sila paingat? Nang, palikog ingon ni Dana nga dito ko sa ospital gahapon. Pero wa na siya. Nakagawas na. Oo, sige dong. Ako lamang niyang ingnon. Salamat, Nang. Sige, ato na lang ko. Pubalik lang ko niya ko. Ay, intawon sab. Kahoy-hoy ug abagang mitalikod. Ma'am? May biya na siya. May biya na, ma'am. Hagbong itang kaitog abaga, oy. Kay dito kuno siya gapon sa ospital pero wala na kuno ka. Ano dili makamakigatubang niya, ma'am? Dora, lakaw na sa imong trabahoon. Ay, wala pa sa iluang nang itriber ko, madam. Ay, nasige, balik na lamang ako sa akin. Apo, nakasiguro ka na ba ning imong desisyon? Likaya na gyud nimo siya sa hingpit. Yes. Yes, but you're hurting. Sakit. Pero akong kayahon. Kaniadto paunta din ako ang ayang buhaton, Lola. Ang buhian si Andy. I will get by. I know. Bisan dili sayon. Because it's my turn. Apo, musod ko ha. Cherik. My God. Kabungkag ba ining imong lawak? Kung unsa kabungkag kini imong kwarto, mausab kang tan-aon. Kadusa ka ba katapusang miatubang sa samin, ha? Tanawa ra gud ka na makapamalpas. Na nag-as na ka ng imong bungot. Bungkag na kaayong imong buhok. Huwa ka mang ganit tingali kaligo. Oh my God, Apo. You are a total mess. Sagdi lang ko, Lola. Pasagdan ka nga hinay-hinay mong gubon ang imong kaugalingon.
Jeric, apo. Usa na ba kining nahitabo ninyo? Ay, pastilan, Diyos ko. Di na siya nako. Di na ko niya mapasaylo. Huwag nagtuo ka nga pasayloon ka ni Abigail ni imong gibuhat karon sa imong kaugalingon. Pila ka adlaw ka na wa nay gawas-gawas din eh. Gipasagda na nimong imong kagalingon lakip na ang kompanya. Wala ko'y rason aron padayon Lola. Ang imong anak. Dili pa ba day siya igong rason? Lola, Kung mibuhi na kanimo si Abe, dili mo gihapon mahimong buhian ang imong pagkaamahan sa inyong anak. di siya makapasaylo nako. Tungod kay mihunong kausab sa pagpadayon. I'm a mess. Pero wa ka na magpasabot nga dili na nimo mahimong tarungon ang naguba nimong pamilya. Kung nalukapa man ang panimay nga imong gitukod, pandaya kini. Ug tarong nga pag-usap. Ayaw pagpanday og susama gihapon nga panimay. Hinuon, mas paninduta pa kini. Ipamatuod ni Abigail nga dili lang usa ka payag ang kaya nimong pandayon alang kaniya. Kundili usa ka palasyo. Wa ko pasayot ko. Kung may makahimo pa ba ko na, Lola? Unsaon ako ang palasyo nga akong tukuron kung mibiha na sa akong gingharian ng akong reyna. Jeric, And I don't think na makahimo pa ko sa pagpabalik niya sa pagpalingkod sa iyang trono, Lola. Trono sa among palasyo. Jeric, I'm giving up. I'm giving up on us. I'm giving up on life. I'm giving up on everything. kung mao ka na, talawan ka. Talawan bagyapon kung matawag kung ang pagbuhi niya ang labing lisod nga akong nabuhat. Mawala. Jeric. Yes. Tungod kay sayon, kara kaayong may buhi. Fight and never let go. Mao ka na ang angay ni mong buhaton alang sa imong pamilya. Mupadayon pa bagyapon ko. Kung nasayod ko nga mapildi ra gihapon ko sa kulayan nila. Udawaton ko na lang karon pa lang ang akong kapildihan sa lalaki nga tinuod niyang gimahal. And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!